Good morning sa tanan sa tibok kalibutan. Ang salamat Ginoo nga naka ginawa patang karon ngarong orasa nakahanggap tag kong hangin. Salamat karon di ay kadung ko mo duty pas 4 paron nagatang ko na mulabay nga motor kay ko duty design adlaw kay mo lang dito nga kusuguan ko sakdan ko motor nga nilabay karon nakatangkog motor. Nanguntak mo ko gabi nga anak ni Manang Linda nga medyo tigaltoras minutes na lamang ko kaya kalaging huway sakdan kasi dyan pat nang tungang pang umangkan mo tigatod di ko mahabitin mabila ka nag-exam manang karon ready na ko alas 4 paron mo nga mag-atang ko nga naka-ready na ulit motor mo labay kay wala ko ka-duty lagi at sakay po madad to wala man sila ka tinda kay wala pa nagluto kita laman ta aton za pandi ay kanihang sayo na arang na niwang day ko kay arang naman ninahe day ko kay kanihang sayo na amo ni bago pag nagsikyatos Manila alam hindi ko taguan ni aging panhanin gusto ko di na mo arang karon ning arang naman nahe gamay-gamay day ko na tataan na ni sa hinaahan kita ko tabuan kaya hilig balik ko malagom nga sa hina sa gamay pa niwang-niwang pa ko pag kuling ang mga niwang-niwang pa ko nga sa hina ni arang na naho mo mali pabilis Manila din sa hina gamay pag inalaksikya dali pag palit din sa hina blouse di ay ngarang na naho gamay dyan siguro po ko din agong siguro itong kapihan na mato kay ningos rasmiri nga ingalik mo screen ring sa online yung ipit ko no madang nahapit na mga sa kaingani muli ang resulta niwang-niwang ko madi noon po niwang-niwang tulang problema muniwang ko kaya mga sanina wala ko yung mga sanina kaya mga sanina mga tambag pa ko dagdag pa ito mga sanina mga kaya lang ko sa kayo kaya makasaya ko ka ng gamay-gamay na pagbasa kaya hang pamilyo gamay-gamay ko may ko kay kanhi pantalon na kaalit man hinatag. Nga naman ako. Gamay day siguro ko. Kaya ng arang na magpantalon ni Alita na isa ba ni hinatag. Kaya nakatuig ko nito hinatag. Kaya nasuot na na. May ko kay kanhi pantalon na kaalit man hinatag. Nga naman ako. Gamay day siguro ko kaya ng arang na magpantalon ni Alita na isa ba ni hinatag kaya nakatuig ko nito hinatag may ko kay kanhi pantalon na kaalita man hinatag nga naman ako gamay day siguro ko kaya ng arang na magpantalon ni Alita na isa ba ni hinatag kaya nakatuig ko nito hinatag kaya nasuot na na A few moments later. Ko dari na anak ko ginuhag. Una ginuhag paghali. Kay baklay naman ko. Kay wa mo ko sakay ni undi jang motor kay wa mo jang motor kana ay masiga. Ja. Ade ko hindi ako baklay mo pag-abot nga naghalin ko din ang agyan ni takaw din ab. Hindi kay pa dyan dito ko kuan. Siga, pamilakot.
Untuk perempuan lodaan ni tika sama ni mga kuan jadi sarap sa maluto kapon kaon ganda ba kuan kapon dili na dapo. Jerung tu benar distik semua dah. Moga belangkai di halin, moga belangkai ke adlau. Mula pun. Nakapin. A few moments later. Kuan Zai, kanang di muka ko basa. Ano di ko basa doy? Nah, video deh. Ha? Oh. Nah, Walang remembrance. saya Muras tatay na. Inga na magunang amahan. Magkaon. Itong-tong ang kuan. Tuhod. Kedi. Di mabusog. Ano di ka makagawasa doy? dia dapat. Kay? Magjitay nga na no. Di mo kagawasa. Ah, di boleh bahasa pun. Wow, kubasa kung sa nakatawa jud ko. Muras tatay na. Nakaon tong-tong ang kuan. Tuhod. No, nindagan lagi itong truck. Nindagan na driver. Taga-katigbihan din sila. Asa na mo pa dong? Bahasa dah kawan-kawan yang Niyog abutan katigbihan. kita boleh bumi jaga deh. Ana daw yang dagar eh. Cuman, Tos sud. menago orang jaga deh baik. Siap. Isa sa, lahi ba ko lang ubay. Lahi po Alicia ni. Ngayon, managa nagdaga, manago. Karena menago mah kita Kitag laki. Mo na probinsyana. Nga mga daga. Uban, tagsara ka kitag dagang mudagan. Aguban mudas-das. Ang kuno jay, mudagan kuno tugali siya jay. Dagan, ilang truck na. Tao sa garan, bitaw mo ka nani kay mga dayo. Bila TikTok, nag-vlog ko. Kalawas YouTube, makitaan mo. Bitaw, katawa na bitaw. lah biawa tulang kawan yang gersa mendir. O, di na kurate. Nga na mo gusto tay? Ano misalnya? Hala Zay, kanon pa Zay. Kanon pa daw. Napatay bugas? Napatay bugas sa kaldero? Ini ada yang Upat na Zay. aku buat. Pero may bilin ning black mo utangan naman eh. Patay. Ada po kidagar ba? Hindi hilig ka ba sa YouTube deh? Ha? Hindi ka ba sa mga YouTube? Naman ko kuy channel. Ha? Na kuy channel. Kita na mag YouTube. Hindi ba na po? Tanaw mo, makitan mo. Kami post. Ang sabay i-search na. YouTube. Search mo kahong channel. Sabi rin nga sa pali mo? O sa kong
tunnel. Mamot bitaw ko nga na, ang amahan nga na pod magkaon, magtongtong. Kuya, customer kay manungtong PL. Ganahan sila mo kaon kay tag-serve dagaman, guwapa pa jud. Tadi ko tipa rin doon, mabit ako. Ha? Ano yan, anak? Diyan pa kumangkon. Balik-balik jud gani kanay daga. Sabi nga naman yung... Ang kuning, singanin mo ning. Nabilis ka ba nagsangan? Bitaw sa isod, usay karga ninyo. Joker. Ito ah. Batang ginalay. Batong ngiling para sa Garcia. Hindi ko pagtaong ka. Nakakuha na nun mi. Pilang kilo mo? Pilang kilo lagi. Nakakuha may 30 ganiya. 30? Ano mga 30 ba? Wireless madami noon. Buhay na ka. Paulit-ulit mo. Napal mo may asawa na ng video. Sakpan mo. Kami dati. Dagale, ulit-ulit lagi kayo na mas gawas. Puro na kita. Ha? Ang kuno Jay, ulit ako kuno sila Jay. Ulit na tao. Diyan naman ako, nagiyan ang blanca. Kaya pero mo yan. Ha? Tulingan. Limokon. Limokon. Medyo. Taga sa mga katigbiyan na. Bigon. Paano ko dire kay? Paano dire? Dire na ko yan. Tay Jay, mahalin juga kalit Jay. Betul ba? Dire ito dire. Coke injo? Mana Sprite? Sprite? Para ba yung Sprite? Sagaran Coke ra? Coke? Diyan naman yung nagawa na. Bukas ako spitas. Karais, sa kalinaguan, sa kabalbakuwa, sa kataklay, sa kakok. 40 rice. Pat. Simentar may kwarta na mo. Mabakuwa 30. Neng, simentar may kwarta na neng. May 5 dinaguan. Tingnan mo naman. Paklay 30. Ilan na? Coke, 40. Nakakal kanino. 165. Sus, matay pangan ba do? Tama na ba? Dapat daga daw. Karong customer daga. Oh. Mga customer ron taga alayng dapit. 165. Sa imo ma'am. Imo ma'am. Dito ka ma'am. May sabaw ma'am. May mga customer nga taga katigbian, ngita na po nagdaga. Ngita na nagdaga lagi. Naan katubang tapusod. Isa kay kung silang dump truck nga dako ilang kung kitag daga to ah. Ilang dump truck nga blue. Ako bagay ko na mahaw, nagsulat ako kape. Kape na po, na-addict ko sa kape. Isi, salamat ah, balik-balik. Balik-balik. Day, daka, nigawas na noon, nihawa na mo.